Mga lumulupyo sa barangay Lawaan 3 sa Talisay City, lakip na mga opisyal sa barangay nagbangutan. Gumikan sa pagkamatay sa lang kapitan nga si Jimmy Bartilik. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, napuno sa pagkahasubanan ang mga mulupyo sa Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay sa pagkamatay ni Kapitan Jimmy Bartilik. Naka-half-mast na ang barangay hall, simbolo sa pagbangutan. Ang sayas mas muntag na nato diri may mag-open sa uwan, manglimpyo pa kaya nito. Ini ka, dawat mo manawitabo niya. Tingin pa ita. Siya yung tanan. Wa makapugong sa iyang gibati si Christopher Baike, ang driver sa barangay sa kamatayon sa kapitan nga iyang gihulagway nga maayong tao. Sukad 2015 pa siya nagtrabaho sa barangay sa panahon pa ni kanhi Kapitan Delia Torrefranca. Hangtod nga si Kapitan Jimmy na, gipapadayon ra gihapon siya pagtrabaho. Para lang sa kapitan mo, akam na yun din patay parang yung kabawas mi. Pero saan din may kabawas mi, wala naman siya. Samtang ang first councilor sa Barangay Lawaan 3 nga wa siya makasabot sa iyang gibati sa pagpusil sa kapitan nga suod kaayo niya. Muragid may tabunan sa yuta sa Lawaan 3 kay si Kap baya pertikid maayo ha. Hands-on gito siya sa mga trabaho, bisag pagpanlimpyo sa kanal. Dato siya mangunay ito siya. Mo drive sa sakyanan. Nga ihatod, bilin ni Mr. Tanaw ginaway driver. Hindi gito siya mangita. Ang secretary nga si Agustin Arda Jr. ginsa kauban ni Kapitan Bartilik, Jed Ibanez nga padung sa panimay aron unta ablihan ang vault nila ni Segundino Torrefranca, mihulagway sa kapitan nga bayanihon ang iyang gibuhat. Pinakanindot nga kapitan. I consider him as hero. Bayani si kapitan, ang amuang kapitan sa Lawaan 3. Bayani kay iyahang ipakamatyan ang iyang pagkakapitan. On duty siya. Samtang usa-usab si Joed Nacor, job order personnel sa barangay, nga uban siya atong higayuna nga na-trap sila sa kapitan og Ibanez sa may grahian ug didto siya mikamang ilawom sa sakyanan. Matud niya nga may action pa intawon og pugong ang kapitan sa suspect nga dili magpabuto apan daw padung nagyong mitiun si Torrefranca hinungdan nga napusilan sa kapitan ang abaga sa suspect. Ang kapitan nagluklok og 45 kalibre nga armas apan giingong gipaarakan si Kapitan og Ibanez ni Torrefranca. Nakuha sa tapad sa patay lawas ni Torrefranca ang usa ka AK-47. Naginatubang yung moto pag guman itong buto, iyang kap, tulo ka buto, pag. Ang sunod na rakrak, girakrakan na sila. Naka-half-mast ang flag karon sa Barangay Lawaan 3, gumikan sa pagbangutan nila sa pagkamatay ni Kapitan Jimmy Bartilik. Uban ni Marlon. Ning pagkamatay ni Kapitan Bartilik, Bob, muhulip kaniya ang first councilor nga si Konsihal Frederick Marababol. Gipa salig hinuon ni Marababol, Bob, na ipadayon niya ang mga programa sa mitaliwang kapitan. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.